mas bagong tunog, para sa lahat ay inihahandog. Halika, mabubusog ating mga tenga sa mga tugtog na mas pinapalawak, na musika at balita ay pinapalaganap. Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Palagi kang kasama kahit nasan ka man, buong bansa ay isa. Music Radio, lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite Music Radio, hindi ka maaasahan kahit saan, kailanman. My favorite FM radio, tugon, umaaksyon sa lahat ng panahon, lagi mong kasama sa pagbangon. Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama, naglilingkod dahil buong bansa ay iisa. My favorite Music Radio, lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite Music Radio, ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite Music Radio, lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. Ano ang pinakikinggan niyong bagong FM radio? Favorite Music Radio. Ano ang pinakikinggan niyong bagong FM radio? Favorite Music Radio. FM radio. Favorite Music Radio. Ito ang pinakabagong FM radio. Ang inyong Favorite Music Radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite Music Radio. This is FM Radio. FM Radio. Favorite Music Radio. FM Radio. Favorite Music Radio. FM Radio. Si Board Member Bully Navarro, Chairman Committee on Local Finance, Budget and Appropriations, Sangguniang Panlalawigan, hugot nga nagpahimang no nga bantayan ang panudlanan sa matag lungsod aron sa lapi sa katawhan dili mahikadto sa kaalaunan. Board Member Bully Navarro, mausabay Chairman sa Committee on Health and Nutrition, Sangguniang Panlalawigan. Ang Chairman sa Committee on Education, Science and Technology, Sangguniang Panlalawigan, Board Member Alvera Icar, nagpahinumdum nga ang edukasyon mo'y bugtong bahandi gikan sa maginikanan, kayang edukasyon mo'y pundasyon sa tanag nga kaugmaon. Si Board Member Alvera Icar, mausab ang Chairman sa Committee on Local Government, Sangguniang Panlalawigan. Ang kinaiyahan hinatag gikan sa kahitasan. Busa ang ayan lamang nga panaliplan kini gikan sa mga mapanamastamason. Samana sa naangkon karon sa isla sa Siargao nga gidugok sa mga turista gikan sa nagkalainglaing bahin sa kalibutan. Pahinumdum gikan sa Chairman sa Committee on Tourism, Sangguniang Panlalawigan, Board Member Julex Sunico. Mga nagbabagang balita tungkol sa mga mahalagang pangyayari sa ating bayan. Arangkada! Siksik sa katotohanan, balanse at walang kinikilingan. Arangkada! Hatid sa inyo ng mga mapagkakatiwalaang broadcaster. Arangkada! Arangkada na! Arangkada! Oras na to kumana, 7 minutos na ang nakalabay sa alas 5 sa kabuntagon. Alas 6, 7 na sa kabuntagon mga kabay. Maradyan na buntag kanin yung tanan. Labi na sa itong mga suking ting paminaw kumang orasa.
Adlaw nato kuman na Miyerkules sa Abril 17, 2024. Welcome mga kaganiya kami na mati kumahan sa 97.3 FM Radio Bagtik Surigao. Ano yan yung mga Bagtik na field reporters na sina Kavives Avina Poco o Kyle Ivy Sario? Sana sa ito nga Bagtik na field na Bagtik na ito natin controller nga si Kavives Jada Galagar. Sa ngala ni Kavives sa ngalan ni Kavives sa DB77 na Dodo Bernadez na ito ako mananukad sa isa ng Siargao. Kinito ng inyong temporary news anchor nga si Kavives sa GM Estrella. Alas ako man na arang kada balita morning edition. Busa sa ito, alas sa itong mga headlines kumanag, ipangandam sa itong mga field reporters. Usaka traffic advisory tagpahibyon ng CTMO sa Surigao City. Nga doon na ipahigayon ninyo ng traffic advisory sa CTMO kung mga adlaw. Third oga last batch sa PWUD sa Malapuso nakakompleto sa community-based drug rehabilitation program. NEMCO women's volleyball team nagpakita ang superiority dito sa Governor's Cup Volleyball Showdown. COA Exit Conference for year 2023 tagpagyan sa PLGU Dinagat Islands. Coast Guard Station ng Siargao ang Coast Guard Substation ng Herrera Luna na nahimo o nagpahigayon ng operasyon sa pagbaliis sa mga patay na sperm whale. Samtang usaka 5.0 magnitude ng linog ang mitay oga kumang adlaw sa Jana Luna sa Siargao Islands. BFP at Siargao City Central Fire Station na mipasiliwom sa QMS audit. DTI at Siargao del Norte nipahigyon ng Stakeholders Consultative Forum sa dapaang kagahapong adlaw. Samtang turnover ceremony, nagmalampuson nga gipahigyon ng sa Coast Guard Station Siargao del Norte. Pipila lang nasa manakarin ng mga balita alang sa kumana kabuntago na busa. Bago nato ipatuloy o ipadadyo ni nga ito ang mga balita nga gipangandam nato mga field reporters. Ato sa unahon na nga ito, usan naman na ang mga update sa itong kahimtang sa panahon sa nasa official landing sa nasa itong merkado publiko. Busa ko man mga ka-vibes sa itong paminahon nung sa naman ang report ko man. Ato weather report na gikan sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po, midweek na at narito nang lagi nating panahon ngayong araw ng Miyerkules, April 17, 2024. At sa ating latest satellite images, ridge of high pressure area ang nakakaapekto particular na dito sa may bahagi ng Luzon, habang meron tayong low pressure area dito sa may bahagi ng southeastern part ng Mindanao. Halos malapit na ito sa equator at hindi naman natin inaasahang magiging bagyo. At sa kasalukuyan nga, base sa ating mga pinakahuling datos, mga weak circulation na itong low pressure area na ito. Subalit, ang trough o extension ng low pressure area nakaka-apekto particular na dito sa may bahagi ng Davao Region at dito sa may bahagi ng Soc Sargent. Makikita nyo, may mga kumpol ng kaulapan dito ngayon na siya maaaring magdala ng mas malaking chance ng mga pag-ulan, mga kalat-kalat ng mga pagkilat pagkulog, particular na sa may bahagi ng Davao Region at ng Soc Sargent. Iba pang bahagi nating bansa, mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog ang mararanasan. Muli, maliit yung chance na maging bagyo itong low pressure area hanggang sa pagkatapos ng linggong ito. Maliit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At dito nga sa Luzon, makikita natin ang mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. At dahil nga ridge o extension ng isang high pressure area nakaka-apekto sa Luzon, medyo maliit yung chance na may ma-develop o mabuong mga kaulapan dito sa may bahagi ng Luzon. Kaya medyo mas maliit yung chance na mga pag-ulan sa may bahagi ng Luzon.
Ang agwat ng temperatura sa Lawag nasa 25 to 34 degrees Celsius. Sa Tuguegaraw, maaaring umabot hanggang 39 degrees Celsius. Sa Baguio naman, 17 to 26 degrees Celsius. Habang sa Kamaynilaan, 25 to 35 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 22 to 34 degrees Celsius. At sa Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Sa Palawan at Visayas, patuloy natin mararanasan ng mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura dito sa Palawan, nasa 26 to 34 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 26 to 34 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 27 to 33 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 33 degrees Celsius. Sa May Tacloban, dyan sa Eastern Visayas, 26 to 33 degrees Celsius. Samantala, dito sa Mindanao, dahil nga sa trap o extension nitong low pressure area, ay mas malaki yung tsansa na meron tayong maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, particular na sa may bahagi ng Davao Region at ng Soccsaygan. Sa nalabing bahagi ng Mindanao, mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang maranasan. Agot ang temperatura sa Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Davao, 26 to 33 degrees Celsius. So ito pong mga temperatura na to ay mga actual temperature. At meron tayong tinatawag na heat index, no? At maritime tayo pumunta sa ating website, pagasa.usc.gov.ph. Andito ho yung mga listahan ng mga lugar na meron tayong inaasahan na heat index. Yung pag sinabi ho nating heat index, ito ho yung actual na temperatura, kagaya nung pinakita ko kanina, at yung tinatawag na relative humidity, o ito yung po yung amount ng moisture dito sa hangin natin, no? Yun po yung ratio ng amount ng moisture dito sa hangin. At makikita natin yung mga lugar kung saan meron po tinatawag na danger, no? Delikado na po. Ayan, makikita ninyo dito sa ating mga mapa. So pumunta lang po tayo sa website at makikita natin itong mga lugar kung saan inaasahan natin na nasa danger or nasa ang mga value po ng ating mga heat index. Kaya gaya ngayong araw, inaasahan natin matataas ang heat index sa may bahagi ng Cagayan Valley, gayon din sa may bahagi ng Dagupan, ilang bahagi din na dito sa may Palawan, Iloilo at Samar. So asahan pa rin natin ang patuloy na mainit na panahon na mararanasan sa mga susunod na araw o galing uminom ng tubig. At hanggat maaari po kapag tanghali, huwag tayo muna masyadong lalabas. Samantala, narito naman ating inaasahang maging lagay ng ating karagatan. Wala tayong nakataas sa gale warning at banayad hanggang sa katamtaman ang inaasahan ng pag-alon ng ating karagatan at ligtas na pumalaot at ang ating mga sasakyang pandagat at malilit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Narito naman ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Dito sa Luzon, patuloy ating mararanasan ang mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Makikita nyo, patuloy na matataas sa temperatura ang mararanasan natin sa mga susunod na araw. Buong Abril ho, patuloy na mainit na panahon ang mararanasan natin. Sa Metro Manila, 24 to 36 degrees Celsius. Sa Baguio City, the next 3 days, 17 to 26 degrees Celsius. Sa Legazpi naman, 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman sa Kabisayaan, patuloy din ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog ang mararanasan hanggang araw ng Sabado. Agwat ang temperatura sa Metro Cebu, 26 to 33 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, 26 to 33 degrees Celsius. Dito sa Tacloban, nasa 26 to 33 degrees Celsius. At sa bahagi naman ng Mindanao, makikita ho natin, hindi na sa mga susunod na araw, hindi na makaka-apekto yung trough extension ng low pressure area sa may bahagi ng Mindanao. Kaya asahan natin ang mainit na panahon pa rin na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura dito sa Metro Davao ay mula 25 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City, 24 to 32 degrees Celsius. Habang Zamboanga City ay mula 24 to 34 degrees Celsius. Ang araw natin, sisikat, ganap na 5:41 na umaga at lulubog, ganap na 6:10 ng gabi. Sundan pa rin tayo sa ating ibang mga social media platforms, sa X, Facebook at YouTube. At pumunta tayo sa ating website, pagasa.us. Mo ko ito mga kabayos, ito ang kahimtang sa panahon, gikan sa DOST Pag-asa.
Atong gisulayan kung sa naman ang ito heat index din niya sa Surigao City o gamatod pa sa DOST Pag-asa na asa 39 degrees Celsius atong heat index kumang Abril 17, 2024. Busag yawhagan ng tanan na mag-amping kanunay tungod lagi kay na doon ay may tabag ganyan niinig di ganyan malika yan. No? Doon ay heat ay mga stroke niini, no? Heat stroke mga ka-vibes. Sa pagkuman mga ka-vibes, no? Doon ay 31 degrees Celsius o 26 degrees Celsius sa Tumasinati kumain na adlaw. Alasay sa 17 na sa kabuntago sa pagpadayon sa itong balita. Ato sa unahon, no, unsa naman ang mga presyo kuman sa tuwang official landing mga kabayes sa pagkuman, no, adunay mga daghan ng mga nakadisplay kuman ng mga isda dito sa fish landing nga sa diin adunay bangus ta 150 to 165 pesos, tamarong 120 to 160 pesos, bayo 140 pesos, solid blue 180 to 240 pesos, sa gukso kasama ragyapon kagahapon adlaw ta 130 pesos, sasa 160 pesos, giwit 120 pesos, panit 200 pesos, luha pinsil-pinsil ang nukos 140 pesos, nukos bulingit 120 to 140 pesos, haulo-haulo tag 70 pesos, bulis 80 pesos, yellowfin 130 pesos, mangko by box ni siya mga kabayos tag 4,000 pesos, anduaw 140 pesos, lila 140 pesos, barawan 280 pesos, sariya moy-moy 120 to 150 pesos, tamban 100 pesos, dangita 130 pesos, tayada 220 pesos, uga sagisi 240 pesos. Samtang sa ato sa Beninion kung sa naman ang mga presyo kuman sa ato mga palaliton na unang palaliton dito sa sa merkado publiko. Ato nga sulayan ng tawag si Kavives Vina Poco bahin na niining report bahin na sa mga update niini alasay sa 19 na sa kabuntagon mga Kavives. Marajaw na buntag kaninyong tanan ilabi na sa atong mga viewers kuman sa atong FB live stream. Yes, good morning Kavives Vina Poco. Unsa naman ato ang mga update kuman sa mga presyo sa palaliton din ha sa merkado publiko. Batin. Yes, hello, maraming salamat sa ka-vibes GM, no? So, yes, na po kita rin ang address sa itong City Boulevard, dito sa itong City Public Market ko. Kundi, nadyaran na po ang pipila sa mga presyo ng itong nakulikta dito sa itong merkado publiko ka-vibes, no? So, nanonood dito sa itong mga isda. Sa itong dito yung lofin ka-vibes, nga taga 100, ang tutahanto, taga 160 ang matag kilo. Bulis, taga 100, ang taga 120 ang matag kilo. Mangko peret, taga 180 ang matag kilo. Mangko patikana or patikana tag 160 ang matag kilo, mangko budpuro na tag 180 ang matag kilo, budloy taga 140 ang matag kilo, tabas tag 120 ang matag kilo, bayo taga 140 ang matag kilo, bulinaw taga 200 ang matag kilo, tamban tag 80 ang matag kilo, bangsi tag 140 ang matag kilo, mayamaya taga 400 ang matag kilo, Malaguno, taga 260 ang matag kilo, Patagona, taga 280 ang matag kilo, Moy-moy, taga 200 ang matag kilo, Solid, taga 200 ang matag kilo, Lila, taga 280 ang matag kilo, Puras, taga 300 ang matag kilo, Lipti, taga 280 ang matag kilo, Liplipan, taga 450 ang matag kilo, Tikaba, taga 160 ang matag kilo, Tamarong, tag 160 ang matag kilo, Puyahan, tag 240 hangtod taga 260 ang matag kilo, Langog, taga 450 ang matag kilo, Haul-haul, taga 140 ang matag kilo, Pariles, taga 500 ang matag kilo, Bangus, tag 140 ang matag kilo, hangtod taga 200, Tamban, taga 140 ang matag kilo, Gangis, taga 400 ang matag kilo, Santang Diri sa itong pasajan, taga 350 ang matag kilo, Libuo, taga 100 ang tapok, Guso, taga 80 ang matag kilo, Tahong, taga 80 hangtod taga 100 ang matag kilo, Lato, taga 20 ang tapok, Samtang diri sa itong karning baboy, taga 320 ang matag kilo,
320 hangtod taga 340 ang matag kilo, at Tainan Baboy at taga 260 ang matag kilo, Bukog at taga 240 ang matag kilo, Ribs at taga 290 ang matag kilo, Siki at taga 280 ang matag kilo, Maskara at taga 270 ang matag kilo, Manok at taga 190 ang matag kilo, Paasanan na Petso sa Manok at taga 220 ang matag kilo, Drumstick Asanan Wings at taga 220 ang matag kilo, Atainan Manok at taga 220, Ribs sa Baka at taga 400, Manit sa Baka at taga 300, Sanan Lumo at taga 600. Samang nandari sa itong alamas, Ugulay, sung tanandari sa itong alamas, Jaya nandari ang Bumbay nga taga 120 ang matag kilo, Ahos nga taga 180 ang matag kilo, at Sala tag 160 ang matag kilo, Luya tag 250 ang matag kilo, Kamatis tag 80 ang matag kilo, Kalabasa tag 30 ang matag kilo, Ampalaya tag 120 ang matag kilo, Sitaw tag 100 ang matag kilo, Petsay nga native tag 120 ang matag kilo, Pipino tag 80 ang matag kilo, Talong tag 80 ang matag kilo, Upo tag 50 ang matag kilo, Patola tag 80 ang matag kilo, Repolyo tag 90 ang matag kilo, Carrots tag 80 ang matag kilo, Patatas tag 160 ang matag kilo, Broccoli tag 200 ang matag kilo, Okra tag 100 ang matag kilo, Sibuyas dahon da tag 90, Chapsoy sa nasari-sari nga tinadda da tag 40 ang matag kilo, Lubi nga kinagod na tag 50 ang matag kilo, Saging Carnava tag 30 sana na gabi nga tag 40. Samtang aduna po yung naka-display din kuman nga mga kakanin ka vibes no sama sa Morona. Pud-pud, puto kalibre, puto cheese sa kutsinta with lubi, kutsinta with cheese, kasava pa ay sana na petse-petse. Samtang yes, ato atong tanawon na tong kaimtang dili sa tong City Boulevard ka vibes GM no nga grabe kagana ang panahon diri kuman sa tong City Boulevard. Gana ang pagsubang sa tong adlaw ka vibes nang grabe kalinaw ang dagat samtang walay naka standby commander nga lancha ka vibes no sana dito sa tong sulod sa tong silver railway dili man maka suit to ka vibes no kaya hina ang signal na pud ambot na sahay mo kusog ang signal mo hina pud ang signal dito no pero yeah so far daghan na puy mga namali dito sa City Boulevard asa na min sa tong City Public Market ka vibes no samtang diri grabe ka gana ang pagsubang sa tong adlaw ka vibes CM no sana nga na gamay-gamay ra man sa noon ang nanggi-jogging ka vibes ah. Pero ganang pagsubang na gapay mga nanggi-jogging na ayan ang exercise sana na limpyo ka vibes no kay nakita na ko ganin na mga manilhi guys sana nang mga mga basurero nang nanguha na pud sa mga sagbot sa mga dagko nga baril ka vibes no sana mga street sweepers nang panlimpyo na pud sila ka vibes that is why limpyo ka tong City Boulevard karon ka vibes og hapsay atong dagat karon diri ka vibes no ganang pagsubang sa tong adlaw. Yes, salamat Karadyo Kavibes. Sabi na po ako sa imong balita bahay na sa mga presyo kuman sa itong mga palaliton din sa merkado publiko. Yes, salamat Kavibes. GM, gikan din sa City Boulevard, din sa City Public Market. And this is Kavibes. Sabi na po ako para sa Arangkada Balita. Salamat Karadyo Kavibes. Sabi na po ako sa imong report. Samtang kuman mga Kavibes at usap, baninawan ko usan naman ang mga update ko man, no? Kung ano na ba yung mga police sa blatter ko man sa kuman na adlawa or kagahapon. Report. Atong paminaon si Kavibes Kyle Ivisadio bahay na sa mga update ko man sa balitang mga police sa report. Malampusong nasikop sa Dapa Municipal Police Station ang usa ka individual nga nakalapas sa Presidential Decree number 705 na ilhan usab nga Forestry Reform Code of the Philippines. Si Police Colonel Laudemir M. Laude niila sa suspect nga 32 anyos Layaki Ulitawo, self-employed o residente sa Barangay 12, Poblacion, Lungsod sa Dapa. Ang suspect na dakpan alas 4:40 sa kadlawon sa Santo Niño Street, Barangay 13, Poblacion, Lungsod sa Dapa, samtang naghakot kini og mga kahoy nga ilegal nga ginaba sa nagkadaiyang dimensyon. Sa tiyang gihangyo sa paghatag sa gikinahanglang mga permiso alang sa pagputol og transportasyon, ang suspect na pakya sa pagbuhat niini, nakumpiska sa mga operatiba ang 42 ka pirasong tipuyo lumber sa lain-lain dimensyon nga mukabat sa 128 board feet nga adunay gibanak-bana nga market value nga 6
1,400 kapesos ug usa ka itom nga rusi nga motorsiklo. Ang mga dinakpan ug mga butangan na kumpiska ana-ana sa kustodiya sa Dapa Municipal Police Station nagpaabot sa tukmang disposisyon ug itugyan ngadto sa Department of Environment and Natural Resources alang sa dugang aksyon. Samtang ang dinakpan nga suspect mag-atubang og kasong paglapas sa Presidential Decree 705 or Revised Forestry Code of the Philippines. Maulamang kato ang natala sa Kuwerpo sa Kapulisan, Ka-Vibes Anchorwoman, kini si Ka-Vibes Kyle para sa Arangkada Balita. Police. Salamat ka, Roger Ka-Vibes, Kyle Ivy Sadio sa imong report by na sa mga update sa itong mga sa itong korpos sa Kapulisan. Alas 6:27 na sa kabuntagon kini na mga balita hatod kanato ni Board Member Jeff Larong. Board Member Jeff Larong. Anato panahon kuman sa Pilipinas apektado sa problema sa tibuok kalibutan kini mahitungod sa global warming. Isa ka rasonan ini amo ang dili marajaw na pag-manage sa ato mga basura ilabi na sa mga nagkatag na mga plastik. Himuon natong responsable ang matag isa kanato sa paghipos sa atong mga basura, ilabi na sa paghunong sa paggamit sa plastic, styrofoam o plastic straw. Bato na nato ang kalimpyo sa atong palibot. Maghiwo sa kita aron ato mamintinar ang kalimpyo, kalinaw o kahapsay sa tibuok probinsya ng Surigao del Norte. Kini nga pahinumdum, gikan ni Board Member Jeff Larong, Chairman Committee on Environment and Natural Resources sa Sangguniang Pandalawigan. Sa modernong panahon, atong nasinati ang dakong kausaban sa klima, makusog nga bagyo, linog pagbuto sa mga bulkan ug uban pang kalamidad. Kining tanan dili mahimong pakigbatukan, apan mahimong likayan pinagi sa pag-igmat ug alerto sa tanang panahon. Pahinumdum gikan ni Board Member Kaiser Ricabo, Chairman Committee on Disaster Risk Reduction, Mitigation and Climate Change Adaptation, Sangguniang Panglalawigan, si Board Member Kaiser Ricabo. Lumad nga mainit nun, nga nagpahimang no sa katawhang Surigao. Ang karadyawan o prioridad siyang katawhan, ingon man ang pag-abag aron mas mulambo ang batanon nga probinsya, ang Province of Dinagat Islands. Kini mo'y labing prioridad sa veterano matinud-anon nga public servant Honorable Board Member Carlos Iludo. Board Member Carlos Iludo mo'y Chairman sa Committee on Justice and Human Rights o Chairman sa Committee on Ways and Means sa Sangguniang Panlalawigan, Province of Dinagat Islands. Si Board Member Carlos Iludo mubarog para sa mga dinagatno. Ini na sa Surigao ang Kiefer Machine Key Duplicator para sa edyo panginhanglan sa pagpa-duplicate na nagkalain-lain na mga yabi sama sa padlocks, door locks, drawer locks, safety deposit locks, motorcycle sa nanbisan uno na yabi sa sakyanan. Para sa edyo kasadyon, pwede sab sila mo home service. Tawag lamang sa cell number 0912-479-3103. Papadasab nila ang kay Mara Labalaba kung kamo magpa-laundry sa edyo mga baro na jaon mahimutang sa Dayan Rizal, Kanto sa Burgos, ning Dakbayan sa Surigao. Kiefer Machine Key Duplicator ang kay Mara Labalaba. Sukad kaniadto hangtod karon padayon ang iyang pagtabang sa mga kapus ug timawa nga klavernon kay walay laing butabang sa mga klavernon kundili ang klavernon rausap nga may kasing-kasing para sa mga kapus. Kini ang gipalanog ni Jerry Priscilla, usa kay yanong klavernon. Jerry Priscilla, yanong klavernon apan mahigugmaon sa mga tao ilabi na katong nanginahanglan sa iyang tabang. Si Jerry Priscilla, milampo ang panginabuhi, gumikan sa masubsob nga paningkamot. Jerry Priscilla, andam manalipod sa mga klavernon, gikan sa mga kalisdanan. Jerry Priscilla, nangandoy nga mulambo ang mga lumad nga klavernon, gikan sa paglunang sa kalisod nga nasinati karon. Jerry Priscilla, ang kasing-kasing anaa sa mga kabus. A.T. Dumlao Construction Incorporated,
labahong di kalidad ug pulido sukad pa niadtong 1949. AT Dumlao Construction Incorporated nahimutang sa dalan Jose Siring Road, Capitol, Surigao City. Ang druga, ang druga ay hinugdan sa pagkagunob sa kaugmaon sa mga kabataan-unan nga mahitong pawak diri. Pahinumdum gikan ni Jerry Prasolda, Clavernong nagpakabana sa kaugmaon sa mga kabataan-unan. Jerry Prasolda, Jerry Prasolda. Alas 6.32 na sa kabuntagon. Marajaw na buntag mga ka-vibes na nagyapon ka mo nag-tune in sa itong 97.3 FM Radio Bagtik Surigao. Sa pagpatayon sa itong balita, kanyang kagapong adlawa, Abril 16 sa 2024, anaay 92 ka mga beneficyaryo nga nakaangkon sa AX sa payout ni Congressman Bingo Matugas nga na dito sa Barangay Kaob sa Del Carmen sa Surigao Islands. Nga sa diin na mismo si Congressman Bingo Matugas amikad to sa maong barangay. Puta na kamuman, human naglibot-libot man si Bingo Matugas na nirimpag panhatag. Dami mga, dahil sa mga kontrabuot nila na manhatag kita na inin mga karadyawan. Kay unuman sa kadugay ng mga lideris din sa Surigao, kasagaran manggod ang taghimo na nato mga lideris, ikan kang Manuuging, kang Congressman Baby, kang Kong Lalo. Daon, taghimo nila mga project ng infrastructure. Pagpasiminto, butang ng airport, paghimo ng mga building. Ako, pag-puli na ako, primero termino, naghimo sa bako daon, ng daon ng mga proyekto. Pero na-realize na ako sa akong kasing-kasing pa sa libot-libot, na ang isa ka building or parehine, seawall, no? Di man ini makapakaon kung tagutom ang pamilya, no? Di man makaon ng siminto. Kung masakit ang pamilya, di masabjaon. Mulaong tana, bukbukong tana yung seawall gamay kay ibayan nato sa ospital. Di man jaon pwede. So, nakita na ako na kinahanglan ang ato himuo na servisyo diritso gajon sa tao. So ako dyan nasa ikaduhan na ako na termino, nag-COVID man na ito, pero dito tag-adyo ako na dyan mga medical assistance. No, dyan ako yung medical assistance, mga burial assistance, kumaninin ato mga payouts. Tagpangusgan ko ini, tungod kay tagagihan ng tanang COVID. Tagagihan kita ng audit, no? Bagjo. So, ang mga tao dyan itong simana, mga pipilakad na humanang bagjo, ya, may gadyot mapunit. Wayay makuot, no? Puno-uno lang kay kanon, karang kalison. So, jaon, dyan to, nipikto ng ulit, nagpadadyon gihapon si Jacoman. Amugani jaon na, tag-storya ko na to, mahal na speaker, na tag-storya sa media na to, Presidente Bongbong Marcos Jr., na tungod sa kapiktado ng Surigao, kaya amug kita ko'y una, tag-igo ng bagjo. So, kinahanglan ang ato mga payouts magpadadyon. So, yung ato payouts, dili ini kung kuman, kung dili hangtod sa 2025. No? Hangtod sa 2025, nagpaningkamutan na ito ini na naglaw mo si Kapitana, untana sa sunod, pahamok-hamokan. Amo dyan na ito paningkamutan, nasa sunod na round, no? Mahamok-hamokan na ito ang dini sa Barangay Kaob. Mubalik kami, paningkamutan na mo na mubalik kami, naglangan ko si Jack, Nazura at Junio. Mabali kami para ato na pag-aasap. Ang iba na wayang makaintra, hindi ko man. No? Daon may ato budget, daon ato tagpaningkamutan ng budget na ato yung punapun sa mga Surigao no, na nabiktuhan nga doon ng bagyo. Dili masag kami ang magbuot, no? Daon may ato DSWD. Muhatag ka muna nga yan, ang DSWD na ito, naini ko man, amoy mo tanaw kung sino'y ang ngayon na makadawat. So, pasalamatan na ito ang DSWD. Ato sila panagpakan. Kaya sila nga ba, anak dayan ng kwarta, wayayan mo, dayan ng kwarta. Masi mo kalaw ka mo, dayan ka mo, ajaw kami doyurang, eh, wayayan mo, kwarta. Diyan sila dito, anak dayan ng kwarta.
No, namo tagdayon din yan, namo raminsahe. No, namo presensya na mapakita sa inyo. Na ininamo tag-adyo sa nasyonal, mapaabot namo sa inyo. Diretso. So, sa sunod na round, no, panikamuta na to, na ato mapahamok. No? Mag-coordinate din sa inyo na tanan matagaan ang tanan to. Amo dyan ato, objective majority ng mga tao sa barangay kao, ato matagaan ng kasasistan. Sama sa barangay halian dito man kami kahapon. Amo saya mo paninguha kay inim lugar nito, kaob sa nanhalian, inim man mga lagyo ugod sa lungsod. No, at least ang mga barangay na dyan sa lungsod, di sila maglisod pagyagan kay motoron naman nila. Magahabal-habal sila, makadyagan sila sa munisipyo, makadyagan sila sa ospital. Pero ang taga-barangay halian, saan ang taga-barangay kaob? Naglaugan ni si Kapitan, wayay pambot para pagpadayanan mga masakiton, no? Kung dyan ay emergency. Namo dyan na ito, paninguha o namabutangan, kay sayang lang dyan ako may ato medical assistance. So dyan na ito medical assistance para dyan sa mga kapamilya ninyo na simbako na kinahanglan ng emergency, kinahanglan operahan, kinahanglan isuyod sa ospital, pero mayay ato kwarta na ikabayad. So, Moko to ang gipadayag na mensahe niya Congressman na Bingo Matuga sa ato sa Gipay gayon nga AX sa payout sa barangay Kaob sa Del Carmen sa Siargao Islands. Samtang si Maliwanag Samtang sa laing hanay sa atong balita no, ang usa ka traffic advisory tagpahibayon ng CTMO sa Siargao City. Ini nga report atong paminawon gikan ni Kavibes Zavin Napoco. Ang City Traffic Management Office sa Siargao City nagpahibalo sa publiko bahin niining temporary road closure kundi ang City Engineering Office nag-implementar sa rehabilitation ng mga damage na mga sementadong dalan sa Emilio Uipco Street, Sampaguita Street ug bahin sa Kaskag sa San Juan Bridge, Siargao City. Kini aron ipahibalo sa publiko nga ang Emilio Uipco Street ug Sampaguita Street ug ang bahin sa Kaskag sa San Juan Bridge, Siargao City temporaryo nga sirado hangtod sa mga dugang nga pahibalo. Ang mga motorista labi na sa mga PUV sa paingon sa Barangay Punta Vilar, Lipata, Danao, Ipil, Mabua o munisipyo sa San Francisco, Surigao del Norte, Gitambagan nga moagi sa National Highway imbis sa San Juan Sabang, Cosa Road aron ma-decongest ang gipaabot nga volume sa trapiko sa Sabang Bridge 1 atol sa rush hours. Kini si Kavibes V na puko para sa Arangkada Balita. Salamat ka radyo Kavibes V na puko sa imong balita samtang sa laing hanay sa atong balita. DepEd sa Siargao City Division na may bisita sa Siargao City Jail. Kining report atong paminawang gikan ni Kavibes sa Kyle Ivy Sadio. Usa ka educational event ang gipahigayon ng Siargao City Jail na gipanguna ni Acting City Jail Warden o gifacilitate ni Jail Officer 2 Mardion Lambunaw o suportado ng DepEd al Siargao City Division din 38 ka mga PDL ang nagkaton lakip ang 17 ka elementarya o 22 sa junior high school students na miiban din ang tanan mipartisipar sa tanang mga aktibidad aron ma-enhance ang ilang literacy skills. Tumong sa mga kalihukan na ang maghatag sa PDL na higayon para sa ilang personal development o rehabilitasyon ubos sa delikadong pagdumaya ng mga personahe sa Siargao City Jail. Kini si Kavibes Kyle para sa Arangkada Balita. Salamat ka radyo Kavibes Kyle sa imong balita. Samtang sa pagpadayon sa itong balita, maliwanag pa sa sikat ng araw ang gipakitang suporta ni Kapitan Peter Tui sa dihang midwaw si Congressman Bingo Matuga sa aron ihatod ang payout sa AX kagahapong adlaw. Una-una nagpasalamat sa Dios na ini ang payout para wa mga problema ang mga tao dili na magpayad ng gasolina pa si Concha del Carmen. Dako na pasalamat sa paglawat sa mga grupo ni Kong Bingo na unatunta na maintain ang tanan ang mga project para sa katawhan sa kaob. Ano po may panginahanglan imo barangay? Ang pinanglanon ako sa barangay Arang Kahamok, waya mo pambot para service sa mga tao sa ospital. Labi na ka doon na mga opisina, ya, peplastado, waya amo kwan, waya paya opisami, waya aircon. Tanan, nagsugod kami sa primero. Gubain niyo ito ba yung audit? Awag niyo audit, nagguba.
Tapos bago pa man talaga yung papatpamang kabuyan, ini ko man, pagawasan kami sa opisina. Gumikan sa kalisod, nahinay kami pagpa. Tugod kung ano yung mga problema. Anong kamot? Nag-explicar ba inig ang kumbing ko na? O man na. Sorry ako sa inyo. Kung wala siya sa ako, Doy, Kapitan, paghinang na resolusyon para matagaan takaw. So medyo assurance? Insurance sa katagaan. Basta, ayaw ang kahalo pagluyod, pag-istorya o resolusyon para maplastar, matagaan ang mga tao sa kaob ng Karadawan. Ito maging election cup? Well, dito kasi Picas Campi. Picas Campi ako. So karoon, ano may ibang desisyon na ini? Dili pa ako makadesisyon ng jawang kaya magbayad pa man ito sa utang. Ah, okay. O utang ka po buton ba? So, makikita, magkakita sila sa iyo sa aking interview ko man. Kung masukong sila kaya ni Asi Pingo. Dili. Di man ato, kaya antanan, grasya sa interior barangay. Ato man dawato ba sa grasya? Di man, dili man kumalongi ka sa bulusan ako. Kung dili ang grasya, kung gay ka sa probinsya, gay ka sa lokal, ang importante na dyan ay madawat ng mga tao. Gani nagmahayan mga tao na waya katagay ang iban. Pero taglaan ko nag-istorya mga may congressman na do'y antanan pagaan sa sunod, release. Mm-hmm. So sa ito ba nagpasalamat ka mo na tagani ka mo ni Kong Bingo, luyo sa dito ka mo ni Barbie sa una? Ya, yeah, maya ako kita tanan, tagpasalamatan ako, labi na ang mga tao na nakadawat. Basta Karadawan sa mga tao, sugot ako bisan sino, basta importante na para sa mga tao na ako, sa barangay ka. Pero before sa una sa mga matulat, ito mga tao, medyo sa pinagsamahan. 11 years kami, ang Tiguyang. Iguglalo. Ako yung tanan leader dito sa panahon sa eleksyon sa na-separate ng Siargao Island na Pilibisito. Kaya ako ang leader sa una ng 11 years. Sa una na panahon. Nalipay ako na initagdayatan na nandiyan mga plano para sa katauhan sa kaob, labi na ang mga tao na nakadawat isab sa mga grasya nagikan sa iyo. Mo ko to ang giyagi pa tayong napasasalamat niya Kapitan Peter Chu. Bahay na sa nagmalampuson nga gipahigayon niya Congressman Bingo Batugas nga ex-payout sa ilang barangay. Samtang 80 milyones nga seawall project ni Congressman Bingo Batugas sa barangay Kaob sa Del Carmen sa Siargao Island sa ang gipasalamatan usab ni Kapitan Chud bahin na ni ini. Ang sumaya sa ako tagabdan diri, formans pa man ako. Ang utahan ako sa engineer gikan kan Congressman Bingo 80 milyones ko niya. Tapos jaya mo ko man sa PPE. Na-approve na dyan si PPE, takanto na ako sa Surigao. Sa manager sa PPE, continuing diri sa amo pantala 9 million. 9 million. Naningkamot yung kami ng mga official sa Block Barrio. 80% na mainis dyan. Oh, 80%. So may katabang ini sa inyo? Dako na katabang, panahon sa bagyo, sa kalamidad. Tapos, inigay ng problema din sa amo. Naghinang kami resolusyon sa barangay na may docking fee sa mga lansa. Kung man nagproblema sa media, kaya di mamayad sa docking fee na 150. Nauntahan naman yun, income man yun sa barangay. Kaya ng plano, di ba kung para sa amo panudlanan ini, para man sa barangay. Para makapas na amo ang target sa amo koleksyon. Dili man kumang personal kami para sa amo kinabuhi. Kami nagunot ang katungdanan kung dili para sa katawan sa kao, promit. Padadyo ng gugma sa Diyos na mga tao. So, kining dungguanan ko man, diri. So, di na maglisod pag dunggo? Siguro, mga sunod adlaw ini, mga Mayo o December, siguro kali sa Diyos, di na magproblema ang mga tao. Alas 6:45 na sa kabuntagon sa pagpadayon sa tumbalita o sa 5.0 magnitude nga linog ang mitayog sa Siargao Islands kumang adlawa Abril 17, 2024 kinibase sa report gikan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOLCS. Base sa ilang earthquake information nga nabati ang linog kagani alas 12:01 kadlawon og ang sentro niini ana sa 33 ka kilometros amihanan sidlakan dito sa General Luna sa Siargao Islands, Surigao del Norte. Matod pa sa PIVOLCS nga adunay tectonic ang gigikanan niini nga adunay gilawmon nga 20 ka kilometros. May tungo nini adun yung mga natala ng mga intensity sama sa intensity 3 sa Dapa o sa Pilar Siargao Islands, intensity 2 sa Burgos sa Surigao del Norte, intensity 1 sa Surigao City, o instrumental intensity sa nga intensity 2 sa Surigao City, Surigao del Norte. May tungo nini nagingon na PIVOLCS nga walay kadaot apan adun yung mga magsunod na mga aftershocks nini mahitungod na sa muong pagtayog.
Samtang sa laing hanay sa atong balita, blessing and turnover ng bagong rescue boat sa dapa nagmalampuson. Kini nga report atong paminawon gikan ni Kavibes Kyle Ivy Sadio. Usa sa mahimo na puhunan para magbalik-balik ang mga turista sa Siargao mao ang paspas na pagresponde sa mga emerhensya. Busaan na ana ang emergency response sa lain-lain ng mga lungsod ng Siargao. Ang bag-o na rescue boat sa munisipyo ng Dapa ang giblessingan din ang mga proyekto na hitabo tungod sa paningkamot ni Dapa Mayor Beth Matugas na amusab ang chairman ng NDRRMC diin mao ang mudumaya ng rescue boat o ban ang emergency responders na andam sa pagsalbar ng kinabuhi ng mga lokal sana ng mga turista. Kini si Kavibes Kyle para sa Arangkada Balita. Salamat Karadyo Kavibes Kyle sa imong balita. Samtang third o last batch sa PWUD sa malampusog nakakompleto sa community-based drug rehabilitation program. Kini nga balita atong paminawon gikan ni Kavibes Vin Napoho. Ang ikatuyo o katapusang batch sa Community-Based Drug Rehabilitation Program or CBDRP nga nahuman na pinaagi sa liderato sa Municipal Anti-Drug Abuse Council Chairman Honorable gipahigayon na adtong Abril 6, 2024 sa munisipyo sa Alegria kundi na dunay 14 ka mga person who use drugs or PWUD nga malampusong nakahuman sa maong programa nga gitambungan sa Provincial Officer sa PDEA Region 13 Surigao del Norte si Dr. Winifredo D. Alagabia Jr. Ang graduasyon na nangingin ikatulo nga batch usa ka testamento sa gahuma sa komunidad kaluoy ug suporta gipamatud-an niini ang pag-usab sa hiniusang pasalig ug paghatag og tabang sa mga labing nga nanginahanglan niini ug gipikita ang pagtuo sa potensyal alang sa pagkaayo ug pagbag-o magpadayon sa pagbarog nga magkauban sa pasalig sa usa ka drug-free ug maaswagong komunidad. Kini si Kavibes Vin Napoho para sa Arangkada Balita. Salamat Karadyo Kavibes Vin Napoho sa imong report. Samtang sa laing hanay sa tong balita, kagapo adlaw Abril 16 sa 2024 alang sa Shared Service Facility o SSF para sa Siargao ug sa Bukas Grande Islands ang Siargao del Norte Cooperators. Ang Siargao del Norte Cooperators gitawag alang sa Stakeholders Consultative Forum nga giorganisar ng DTI Siargao del Norte dito sa Dapa, Siargao Islands. Ang kininiyang forum nagtumo sa kanunay nga gihimo nga ng ahensya aron mas mapadili ang komprehensibo nga mga diskusyon o mga update mahina sa programa sa SSF, pagpauswag sa kolaborasyon o pagsiguro sa mga nahiuyon nga mga katuyuan sa organisasyon. Gipakita usab kini nga sa ka-open forum alang sa pagpauswag sa constructive dialogue o pagbinayluay ng mga ideya sa mga partisipante nga nakapunting sa pagpadayon sa ilang sustainability. Samtang alas 6:50 na sa kabuntagon na Namco Women's Volleyball Team nagpakita ang superiority dito sa Governor's Cup Volleyball Showdown. Kinigabalita at nung paminawon na balik si Kavibes Vin Napoho. Sa kulbahin ng mga pagpakita sa atlet sa sasimog determinasyon, ang Namco Volleyball Team imigawas nga madaugon kontra sa Tubod Volleyball Team sa usaka gipaabot nga Governor's Cup Volleyball Tournament kaniadtong adlaw Abril 15, 2024 uban sa tukma nga mga spike estratehikong pagserbisyo og dili masaway nga pagtinabangay ang Namco mipahayag sa ilang dominasyon sa court gikan pa sa opening whistle. Gikan sa sinugdanan nagipakita sa Namco ang ilang kaabtik nagpatuman sa kapos lanan nga mga dula og nagbintinara sa walay hunong nga pressure sa ilang kaatbang. Gipangunahan sa ilang mga star players ang Namco kanunay nga nakit-an nga mga kalang sa depensa sa Tubod team nga nagpahimulos sa pataghigayon nga makapuntos sa pag-abot sa duwa sa kapungkaya niini ang panon sa katawhan mihugpa sa palakpak samtang ang Namco nagsilyo sa ilang kadaugan pinagi sa usa ka katapusan nga empathetic point niining impresibo nga kadaugan ang Namco team may paligon pag-usab sa ilang status isip sa kapwersa nga angay ilhon sa kalibutan sa volleyball ang nakapahadlok sa ilang mga kaadbang ang ilang kahanas o ilang determinasyon. Kani si Kavibes Vin Napoho para sa Arangkada Balita. Samtang Siargao del Norte may pinakaubos na poverty incidence. Kini nga balita atong paminawon gikan ni Kavibes Kyle Ivy Sadio. Tubos
increase on poverty incidence among families sa Surigao del Norte gikan sa 32.4% sa 2018 nahimo na 27.4% sa 2021 hangtod nahimo ini na 12.5% rakan sa first semester ng 2023 gikan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Buot pasabot ini nagikan sa ubos sa 600,000 na kinatibuk-an na populasyon ng probinsya, 12.5% o dili mo sobra sa 75% rakan ka pamilya na may 5 ka miyembro an may kinatibuk-an na kita. Naubos pa sa Caraga poverty threshold na 12,146 kada buyan. Niubos ini nang sobra pa sa katungagikan sa 2018 kundi in sobra sa 173,000 kapamilya ang may kinatibuk-an na kita. Naubos sa Caraga poverty threshold na jaon sa 11,499 adto na tuig. Din padayon ang pagpanhatag ng tabang pinansyal ng probinsya ug bisan pa man ang mga private na sektor, labi na sa mga huyang na sektor sa komunidad samtang tagsugdan ang pagpalig-on sa mga mag-uuma ug mga mangingisda pinaagi sa mga demonstrasyon sa bago na teknolohiya, paghatag ng mga input sa pag-uma ug pangisda sa nang paghatag ng mga kagamitan na pang-uma. Dugang sab na tabang ng mga social civic organization ug ng private sector iba na national government agency sa pagbalik ng kalagsik sa ekonomiya ng probinsya para maubsan ang poverty incidence ni ining probinsya. Kini si Kavibes Kyle para sa Arangkada Balita. Salamat ka Radyo Kavibes Kyle. Abisa Jose mong balita. Alas 6.53 na sa Kabuntago na. Kini mga balita hatod ka nato sa Eduhome Enterprises. Eduhome Enterprises Incorporated. Dugay nang nagserbisyo dili sa siyudad ng Surigao ug aduna nay daghang mga branches dinhi sa atong dapit. Eduhome Honda 3S Shop diya sa Kaimo Street, Surigao City. Sila eksklusibong namaligya sa Honda Motorcycle, Honda Power Products ug mga spare parts niini. Eduhome Honda 3S Shop diya sa Barangay Luna, Surigao City. Namaligya usab eksklusibo sa Honda Motorcycle, Honda Power Products ug mga spare parts niini. Ang Eduhome Motorcycle and Appliance Center na usab mahimutang sa Rizal Street, Surigao City. Namaligya sa Honda, Yamaha, Suzuki Motorcycles, Pajare 3-Wheeler Appliances, anausap kanina, sama na sa Panasonic, Daikin, Coppel, Skyworth, Haier, ZE, La Germania, Fujidenso, ayong manausap na ang kontura, ugdaghan panguan. Naasap sa Eduhome Enterprises ang mga nagkalailang matang sa mga furnitures. Ang Eduhome Enterprises Incorporated na mugna sukad pa niya itong tuig, 1972. Busa kung kasaligan ng mga motorsiklo o mga appliances, walang duulo na to ang Eduhome Enterprises Incorporated. Si Board Member Bully Navarro, Chairman Committee on Local Finance, Budget and Appropriations, Sangguniang Panlalawigan, hugot nga nagpahimang no nga bantayan ang panudlanan sa matag lungsod aron sa lapi sa katawhan dili mahikadto sa kaalaunan. Board Member Bully Navarro mausab ang Chairman sa Committee on Health and Nutrition, Sangguniang Panlalawigan. Oy pare, unsa may maayo gamiton nga pintal ani akong bago nga building ug asa man ta makapalit nga dili pud mabuslot atong bulsa? Hay mare, ato palit sa Surigao ng Bisayan Marketing ug igna nga mo palit ka sa produkto sa Island Premium Paints. Amo pa pare, sige mo ato ko karon. Nangita ba mo og kalidad ug barato nga pintal ko residential, commercial, industrial ug uban pa? Piliya ang Island Premium Paints. Duras lay nagkadayon ang klase-klase sa mga pintal for interior and exterior use. Sama sa Star Elastomer, Prima Premium Paints, Color Quick Enamel ug Exacoat Solvent. Dili lang na ana pa sila klase-klase nga mga construction chemicals. Sama sa lacquer thinner, varnish ug uban pa. Aduna pud sila Island Super Clean Skin Coat ug Tile Adhesive. Tigon, mulungtad ug labaw sa tanan, swak na swak sa inyong bulsa. Island Premium Paints, does it better. Mapalit sa Surigao Design Marketing Corporation, diha sa May 349 Kaimo Street, Surigao City. Si board member Nathaniel Antolin Plaza, usa ka board member sa Distrito Oro, nga naminaw sa reklamo sa katawhan sa isla sa Surigao. Kay mao kining mandato sa iyang panerbisyo. Board member Nathaniel Antolin Plaza, Chairman Committee on Rules, Chairman Agriculture and Agrarian Reform, Vice Chairman Laws, Ordinances and Legal Matters, Good Government, Public Ethics and Accountabilities, Local Government,
Public Safety and Human Rights Cooperative Development and Accreditation, ingon man Vice Chairman, Committee on Boundary Dispute. Si Board Member na Saniel Plaza, usa ka lumad nga Siergaono. Kinahanglan maigpat ang katawhan sa matag karon og unya aron sa ingon balikayan ang mga krimen nga posibleng buhaton sa mga daotang elemento. Pahimangno gikan sa Chairman sa Committee on Public Order and Safety sa kuryang panlalawigan, Board Member Edgar Tan Andanar. Alas 6:57 na sa kabuntagon sa pagpadayon sa itong mga balita. Usa ka international cruise ship port anaana sa 100% na completion sa malapan ni Engineer Ray Alcala, ang MAC, a Builders Company Area Supervisor ni ini. Atong paminawon kining iyang mensahe. Basically, pwede ko na masabi itong completed na, 100% na siya. Except dun sa mga finishing, kasi meron kami nga, nagdi-demove na kami ngayon ng mga false work, yung mga pang-ilalim namin na scaffolding, tapos yung mga finishing, tapos konting clean up, tapos yun lang naman. Pero may mga portion pa na dapat natin gawin. Pero generally speaking, done. 100% completed. Mac Builders po ang gumawa nito. Yan po yung pinahabol. Inahabol natin yan na sana matapos namin as soon as possible. Kasi yan po yung tinatawag natin na welcome center. So once mag-dock yung International Cruise Port, siguro doon muna sila welcome center. Baka magbigay tayo ng konting program, pakita natin yung kultura, mga sayaw-sayaw, siguro nandun yun. Ayon sa operation, sir, ang mag-decide nito would be from the PPA. Kasi sila yung owner nito eh. Sila yung client po natin ng PPA. And also with coordination yan, sir, kay Congressman Matugas. Parang pati na siguro yung tourism, siguro yung lahat ng agencies. Kasi narinig ko kay Congressman, tsaka dun sa owner namin, kay Sir Francis, ang mag-inaugurate nito is President BBM. So, sir, kailan po ang tentative schedule for inauguration? They're looking at May siguro. Sabi sa akin ni Congressman, so walang definite date, maybe May or June, pero ang sabi niya sa akin, by May. So safe naman tayo dyan kung by May, yung mga ginagawa namin dito ng mga minor works, matatapos po namin. Sir, ano po explanation nito? Bakit po napakalapad nito, sir? Ito pinalapad to kasi ito na yung to serve the purpose, international cruise ship port. So meaning to say, yung mga malalaking cruise ship ang pupunta rito, siguro may capacity yan ng mga 3,000 passengers o more than 1,000. So mahaba. Mahaba yung barkong dadaong. Yung international cargo port, kayo po rin yung contractor niya? Yes po, Mac Builders din po ang contractor niyan, Mac Builders. So hinahabol din namin yan na matapos. Ang timeline na tinitingnan namin dyan is by end of June din. Minamadali na rin po natin yan. Kumbaga to support yung Dapa Port, masiserve ng mas maraming kung mabubukasan yung international cargo port. So, ibig sabihin, sir, yung mga local vessels pwedeng mag-dock dyan? Yes po, pwede na siya dyan. And matutuwa siya dahil malaki compared sa Dapa, na medyo siguro mga small vessel na lang ang Dapa, pero yung mga barge, yung mga malalaki, yung mga roro, kasi pinadagdagan sa amin ng PPA na maglagay ng ramp. So meaning to say, it will serve dun sa mga roro. So ilan po lahat yung budget nito, sir, saka yung yung combined budget po nito siguro umabot ng mga 1.2 billion sa dalawang project na to. 1.2 billion po. Well, very proud kami dahil yung Mac Builders, I represent Mac Builders, yung mga staff namin, and very proud naman kami na tapos. Although, alam naman ninyo sa construction, ang daming problemang nadadaanan, but at the end, we deliver. Mac Builders po. Moko to ang lingon ni Engineer Ray Alcala, ang MAC, a Builders Company Area Supervisor, nga base na sa completion sa cruise ship port, sa international cruise ship port.
Sa Siargao Islands, samtang siya board member Bully Navarro mibutyag nga bisan sa damgo lang wala niya damhanga matukod ang usa ka dakong proyekto sa international cruise ship port. Kaya ako dyan ako magdahom kay ako nadugay na mga dyan ako. Gilaong palagi imo matag mention ako yung pinakauna sa ilatanan. Kaya Navarro since 1959 pa man panahon pa na nako lolo siya. Kaya ako dyan ako magtuo na masingod ini na proyekto in dako pa man gani ni Siargao City. O ako tiga din yung mga dyan ako sa distrito uno may ako tag-representar. Pero sino may magdahom na maabot ang panahon na magsinigod ini kay dili man ini dan daw gilaw para gain an isa ka leader kundi sa katawhan man ini anato makapatrabaho na nato tanga tiga din hindi namulugwa oh sa Siargao kay anhira kan sila magtrabaho kay moabot ang panahon moabot ang cruise ship tag 2,000 3,000 na mga turistan mo kabot din eh. Pero ay upload President Bongbong Marcos kaya dapat ini-inagurahan na. But the thing is, ako nagdugay ng mga dyan ako bumiyahin na ining cruise ship. Dili man mahitabo na ako, mulanding record din ako, ay mo receiving center. Naghangjo ang presidente na butang ini dyan ang receiving center or tourist center to receive the guest. Sa mo dyan, namugna, additional na sabi ni. So anak ko pagkahibayo, this is a 300 million project ni Kong Bingo. Dinhira. Kay gumikan sa paglantaw na nata mga katawahan na matagaan ang trabaho ang matag-isa din eh sa dili rakong dapa kay iniman ni sa dapa rakong dili sa katibukan ng Siargao. So grabe na ako kakurat to dili rakong believe man ako daan pero pagkakita ko ini kumana halos tapos na dako pagani sa Siargao City. So ini nagpasabot uhing ini ang witness ang taglaong pa na amoy tumong kung dili ang paghatag ang karadawan serbisyo sa ato katawhan. Word, fund man dyan ka sa tourism. Unsay impact ini sa ato? Tao, grabe ka dako ini impact sa tourism. In fact, last term man kita. First two na term na ako, ako'y chairman ng tourism. So tagpasabot ko dyan inidaan na dari na ang pasilidad ang problema. Andam makita mo dawat nandiyan na ito example hospitality na isa ka Siargao no, na mabota na ito mga turista unho na ito sila pag treat unho na ito sila pag dawat simple ra sama sa iban naglaong kita na dapat dawato nila na ito sila na ato tratoho na ato pamilya ato kabaro kaya unuman ang higugma ginagmaay sa pamilya magpabilin so kung imo sila i-treat kaya uno lahay man nila kolor, imusikto na mas dako kumpara sa mga lokal, lili daon pwede. Kaya una, discrimination. Pareho man sila magdayanan, ekonomiya din hi. Uno man lahi man. So, ato ra, parehaso. Nunta, o depende na sa LGU. So, nasalig man ako kan Mayor Abet, ng paglayaran ini, kaya nakita ba natin sa servisyo. So, hibay ako na maplastar ka dyan, na ato dawato, na ato kagalingon. Ang turista na mga mood din ni ato sila servisyuhan. Dili kita mo tanaw sa kolor ng turista. It's either international, malokal, maito, maputi. Dapat parehasun ta ang pagtrato sa ila kay grabe kay importante ng hospitality. Kita, ano may pasabot ang Siargao ng hospitality? Simple ra. Ihatag na ito ang kagalingan. Sobra pagani. Kaya ato tatuhon sila na tapay mi amor daon an magstain na tourism industry kun imo sila tratuho na ijo sila kapamilya dili nato sila abusaran dinhi sa naglabad na manggani kami oh I'm sure daon mga mayor na Nuybi ka munisipyo waya dili sila makaapas ng taghatag ni Kong Bingo na programa kay ini tagplasta na daan pasilidad ang pangutana ma-accommodate ba nato dapat andaman tekanan munisipyo dili ra sa pagdawat kun dili uno man nadugay naman ako nining pumiyahay nining tibok kalibutan nakadto na nako tanan nining cruise Caribbean Alaskan tanan cruise Asian uno may pasabot mo kanao gani sa katurista uno may hanapon accommodation
Oo, ano may ako makuha diha? Mupalit mga dyan ako ng souvenir. Kay gumikan ni uli ko sa ako, lugar. Na kung dili kita andam, mudawat, I don't kita madawat. Pero I hope, dyan rin tag-una ni kong Bingo. Alas 7 sa isna sa kabuntagon na Marajo na buntag ang Mama Judith Tampan Montinola, Nelia Batuka na Ma'am Cecilia Sembrano, Ma'am Bibi Salibay Colyasa, kay Aladina Cudillo, kay Ma'am Lucy Rong, kay Era Palongas Plaza, kay Sofia Lindayo, kay Sir Romeo Senior Juarez, kay Rulono Jalmar Dabusio, kay RG Maglinting na namati kumahan sa itong FB live stream. Sa pagpadayon sa atong balita, ang Surigao City Central Fire Station nga gipanguluhan ni Fire Senior Inspector Eduardo P. Quinto Jr., Acting City Fire Marshal, na ipailawom sa komprehensibo nga monitoring, verification o validation sa ISO enrolled procedures o forms, ingon man ang 7S of Goods Housekeeping Audit nga gipasugdahan sa BFP National Headquarters Quality Management System o QMS Committee nga gipanguluhan ni Ms. Freya R. Urbi. Ang nasangpit nga aktibidad gi-monitor o gi-supervise usab sa mga personnel gikan sa BFP Caraga Region nga ang auditing team nagpahigayon sa pagsusi sa mga report o mga porma nga gigamit sa pag-verify o pag-monitor sa mga pagsunod sa mga gipatuman sa opisina. Gisusi usab nila ang gusto nga paggamit sa mga ISO code sa matag report o mga naghatag ng mga lecture o pagtudlo kung unsa man ang i-improve base sa ilang obserbasyon. Gisaway usab sa STEAM ang pagpatuman sa 7S of Good Housekeeping diin ang usakini kapaagi sa paghatag og kalidad nga serbisyo sa mga kliyente. Sa kinatibukan, malampuson nga nahimo ang nasangpit na aktibidad dito sa mong istasyon. Sa pagpadayon sa itong balita, Surigao City, ugi welcome ang international sailors. Kini nga balita atong paminawon gikan ni Kavibes Kyle Ivy Sadio. Ang Surigao City nagpadayon sa pag-abi-abi sa mga marinero sa tibuok kalibutan uban sa bag-o nga mga pagbisita gikan sa Japanese, American ug European nga mga marinero. Minabagan sa City Tourism and Cultural Affairs Office nga gipanguluhan ni City Tourism Officer Roslyn Merlin, Japanese sailor Akira Maida, American sailor Steven Gates ug European sailors Axel Seyfried ug Bridget O'Loughlin nga nabidunggo sa nagkalainlang lokasyon sa syudad ni atong Marso hangtod karong Abril. Kini nga mga pagbisita nagpalambo sa kaanyag sa baybayon sa Surigao ug nagpasiugda sa pagbinayloay sa kultura sa mga marinero sa tibuok kalibutan. Kini si Kavibes Kyle para sa Arangkada Balita. Samtang COA Exit Conference for CY 2023 tagpahigayon sa PLGU Dinagat Islands. Piling report atong paminawon gikan ni Kavibes Avin Napoko. Aron pagtuki og paghisgot sa mga results of audit for calendar year 2023 sa Provincial Government of Dinagat Islands, ilawom sa pagdumala ni Provincial Governor Nilo P. De Mary Jr. ang Commission on Audit or COA Region 13 ni mipihigayon sa COA Exit Conference for calendar year 2023 dito sa Doc Misa Hotel, Barangay 40, San Jose, sakop sa probinsya kaniadtong April 12, 2024. Tumong sa mga aktibidad mao ang pagpresentar sa mga resulta sa audit for calendar year 2023, pag-confirm sa accuracy, pag-resolve sa issues o pag-generate sa matag buhatan o opisina sa Kapitolyo sa commitment of the implement of the recommendations at disirkini ma-finalize sa Commission on Audit. Hanay nga gipaabot o gipasabot ni State Auditor for Audit Team Leader Romel C. Espina ngadto sa PLGU Dinagat Islands ang 2023 financial observations nga nagresulta sa 12 ka audit observations, 6 ka financial audit o ang laing 12 sa compliance audit observations. Ang maong COA Exit Conference gitambungan kini ni Provincial Governor Nilo P. De Mary Jr., COA Region 13 Regional Director Merny T. Peñaranda, State Auditor 5, Supervising Auditor Ms. Virginita T. Otagan, State Auditor 4, Audit Team Leader Romel C. Espina, State Auditor 3, Ramon R. Sumailo Jr., mga representante sa sangguniang panlalawigan, board members, o mga department heads. Kanisika Vibes, Vina Puko para sa Arangkada Balita.
Salamat ka, Radyo Kavars. Vina po ako sa imong balita. Samtang kagahapong adlaw nagmalampuson nga gipahigayon ang first semester payout alang sa Social Pension for Indigent Senior Citizens Program nga sa diin na naa sa dili mo menos nga okay na tibukan na 8,318 ka mga senior citizens gikan sa 54 ka mga barangay sa syudad ang nakadawat niini. Samtang ang 8,598 ka mga indigent senior citizens sa syudad, ang 280 lamang ka mga seniors ang wala pa makaklaim sa ilang social pension kay kuyang ang ilang mga requirements sama sa authorization o guban pa. Samtang personal ang kini nga gihasod mismo sa lain-lain ng mga barangay na ang ilang mga social pension sa pagpanguna ni City Social Welfare Development sa pagdumala ni CSWDO officer ni Ma'am Lenny Liray sa naan sa mga social workers ng CSWDO. Kini siya nga social pension alang kini sa first semester payout nga sa diin makadawat ang itong mga senior citizens ini nga 6,000 pesos kada isa. Busa dako ang pasasalamat ng mga beneficiaries ng ini na programa sa Department of Social Welfare and Development at DSWD kay dako ini nga tabang alang sa ilang mga panginahanglanon sa matag adlaw. Samtang sa laing hanay sa atong balita, Coast Guard Station na Siargao ug ang Coast Guard Substation na naghimo na na operasyon sa pagbalis sa patay na sperm whale. Kini nga balita atong paminawon og balik kang ka-vibe sa Vin na Poco. Mahinumduman nga kaniadtong April 13, 2024, isa ka tagtuuhan nga whale or balyena nakaplagan nga patay dito sa Magpupungko Rock Pool dito sa munisipyo ng Pilar, isla ng Siargao, Surigao del Norte. Kun diin matod pa sa iban nga naadto sa maong beach, kaniadtong nanimaho na kuno kini apan wala pa mahibaw iyang nasuna sa pagkapatay sa maong mananap. Apan naghinaot ang iban nga unta mahatagan dazon kaniya na aksyon o nga makuha dazon apan ilubong para dili na makalat o manimaho ang palibot o an maong dagat. Apan ang Coast Guard Station na na Siargao o ang Coast Guard Substation ng General Luna, kaiba na sa mga nagkalain-lain ng mga ahensya ng gobyerno, mihimo na operasyon sa pagbalis sa patay ng sperm whale sa maong lugar. Nagsabot kaiba ang mga lokal ng gobyerno ng Pilar nga magagamit ng backhoe o dump truck para sa naturang operasyon nga niabot sa unom ka oras ang mga labi sa ng sperm whale na lubong na sa landfill area sa ini na munisipyo ng Pilar. Gani si Ka Vibes Vina Puko para sa Arangkada Balita. Salamat ka, Radyo Ka Vibes Vina Puko sa imong balita. Samtang sa pagpatayon sa itong balita, si SB member Vic Solioso sa General Luna o SB member Iken Andanar sa Santa Monica, mi padayag silang dakong suporta sa International Cruise Ship Port nga ablihan na sa dili madugay. Actually, dako nakalipay kay bisan sa General Luna Center ng Tourism, pero it covers the whole island of Siargao. Kay bisan i-minimum ra nato taglaw ba ni kainan ng mga previous interview, bisan 1,000 ka pasahero, bisan tag 1,000 na sab ka piso ang mabili ni rin. Dako na diyon, mabili ni rin sa, dako na impact na mabili ni rin sa Siargao diyon na kwarta. Ako diyon ang tabang, kahit bisan gani kami sa lungsod ni General Luna kuman, pinaka ko nga diyon, pinaka dako na naghatag ng income na mo ang tourism. Una sa tanan, ang transportation na ito. Siyempre, ito, basta ron ang transportation para sa ito mga turista na mabuti ni sa isla ng Siargao. Kay para dili sila magguliyang kung hain sila pasingon sa mga tourist destination din sa isla. So ato daon plastaron ato tagaan ng pagtagad ang mga transportation group nato din sa isla ng Siargao. Sir, daghan ba may offer in terms of tourism ang imong lungsod mismo kay ang General Luna na naanamandaan, no? Unsa may maradyo ka dito? Yes, sir. Grabe kahamok. In fact, kami na sa itiro isla ng Siargao na zaoy amo waterfalls ang tagtawag na Taktak Falls. Doy sa bamo surfing area. Doy sa bamo Naked Island. Kambiling Island ang tawag. Kung doy Naked Island sa General Luna, doy sa bamo Kambiling Island. And soon, doy mo project na matukod sa lungsod sa Santa Monica, andyan na mo floating cottage.
So nag-candidate si Janan more or less mga down sa 1 million. So kung, in addition to kung board I can, ang tanan siguro lungsod na Siargao is maka-upper ka doon. Bisan ha ikaw, gani dito takuman sa dito sa Kaob. Grabe ka gwapuan nila kwan sa dito, maka-upper sila nila beach sa nandiyon nila taglong Sugbalagon. Tapos siya ipay cave na bag na discover ko man. So kunad to ta sa Pilar, game fishing. Kunad to ta sa Burgos, ay gihapon nila puti na baybayon sa surfing, sa Isidro surfing, tapos sa ilang mga kibs. So, ang tanan din siguro sa Isla Siargao, labi na sa Sukuro, anila itong suhuton kib. Tanan sa Isla Siargao, kan, makakuanan, maragdaw na talanawon din sa Isla Siargao. Malingaw ka dyan mga turista? Malingaw ka dyan, kay, dyan, di man nato kita ay kumpararan Isla Siargao sa iba na mga kuan. Jay maputi na nabaybayon pero yan ay ka-over nila na lain. Oh, bitaw. Oh, pero ang Isla Siargao kakaiba. Kay hamok na talanawon din sa Isla Siargao. Actually dire sa bisan sa lungsod ng General Luna, hamok na namo kwa kay 800 kwa gani jaon ka nag-applicants ko man gikan sa homestay hangtod sa mga resort. How much more na ang iban sa mga lungsod, jaon na sa bila ika-over na kuan mga resort. Homestay kay kasagaran gani ko man mga backpackers kung nga doon homestay ang taghanap ay makalis man sila o barato man. Mo ko to ang ipadayag ni SB member Vic Solyoso ng General Luna sa nang si SB member Iken Andanar sa Santa Monica bahay na sa ilang pagpadayag ng ilang dakong suporta sa International Cruise Port dito sa Siargao Islands. Alas 7:18 na sa kabuntagan. Kilingan na mga balita hatod kanato sa Krukruk Itiri. Gutom naman ani oi. Oi tiyo, gutom na ka? Oo dong, gutom na. Naala sige tiyo, magbalik kog pagkaon sa Krukruk Itiri. Krukruk Itiri. Krukruk Itiri. Nangita ka ba og pagkaon nga lamian na og barato pa? Ani nga na ang Krukruk Itiri. Krukruk Itiri. Sila nagdanyag sama sa bulalo, balbakwa, basoy, kalderitang kambing, papaitan, tinolang manok na bisaya, tinolang bariles, sinuglaw, o guban pa. Dili lang ka na, anapod sila'y short order sama sa beef lomi, pancit gisado, crispy pata, o chicken buffalo wings. Anasab sila'y special halo-halo nga lami na barato pa. Krukruk Itiri. Sila ni mutang sa kilometro 7, Proc 3, Barangay Bonifacio, ning Dakbayan. O sila mayo makontakt sa cellphone number 0939-221-0011. O silang telephone number 086-827-5663. Unsa pa yato gilad? Ari na ta sa Krukruk Itiri. Ay, kalami sa sabaw. Busog na dyan ko. Salamat sa pagpalit nung ha. Uway problema tiyo. Basta sa Krukruk Itiri, lami na, barato pa. Sukad ka niya ito. Hangtod karon padayon ang iyang pagtabang sa mga kapus ug timawa nga klavernon kay walay laing butabang sa mga klavernon kun dili ang klavernon rausap nga may kasing-kasing para sa mga kapus. Kini ang gipalanog ni Jerry Priscilla, usa kay yanong klavernon. Jerry Priscilla, yanong klavernon apan mahigugmaon sa mga tao, ilabi na katong nanginahanglan sa iyang tabang. Si Jerry Priscilla, milampo ang panginabuhi, gumikan sa masubsub nga paningkabot. Jerry Priscilla, andam manalipod sa mga klavernon, gikan sa mga kalisdanan. Jerry Priscilla, nangandoy nga mulampo ang mga lumad nga klavernon, gikan sa paglunang sa kalisod nga nasinati karon. Jerry Priscilla, ang kasing-kasing anaa sa mga kabus. Board Member Jeff Larong. Anato panahon kuman sa Pilipinas apektado sa problema sa tibuok kalibutan. Kini mahitungod sa global warming. Isa ka rason ang ini amo ang dili marajaw na pag-manage sa ato mga basura ilabi na sa mga nagkatag na mga plastik. Himuon natong responsable ang matag isa kanato sa paghipos sa atong mga basura.
ilabi na sa paghunong sa paggamit sa plastic, styrofoam o plastic straw. Bato na nato ang kalimpyo sa atong palibot. Maghiwo sa kita aron ato mamintinar ang kalimpyo, kalinaw o kahapsay sa tibuok probinsya ng Surigao del Norte. Kini nga pahinumdum, gikan ni Board Member Jeff Larong, Chairman Committee on Environment and Natural Resources sa Sangguniang Pandalawigan. Sa modernong panahon, atong nasinati ang dakong kausaban sa klima, makusog nga bagyo, linog pagbuto sa mga bulkan, ug uban pang kalamidad. Kining tanan dili mahimong pakigbatukan, apan mahimong likayan, pinagi sa pag-igmat ug alerto sa tanang panahon. Pahinumdum gikan ni Board Member Kaiser Recabo, Chairman Committee on Disaster Risk Reduction, Mitigation and Climate Change Adaptation, Sangguniang Panlalawigan, si Board Member Kaiser Recabo. Lumad nga mainit nun nga nagpahimang nun sa katawhang Surigao. Ang druga ay hinugdan sa pagkagunob sa kaugmaon sa mga kabatanunan nga mahitong pawak diri. Pahinumdum gikan ni Jerry Prasalda, Clavernong nagpakabana sa kaugmaon sa mga kabatanunan. Jerry Prasalda. Ang kinaiyahan hinatag gikan sa kahitasan. Busa ang ayan lamang nga panalipdan kini gikan sa mga mapanamas tamason samana sa naangkon karon sa isla sa Surigao nga gidugok sa mga turista gikan sa nagkalainglaing bahin sa kalibutan. Pahinumdum gikan sa chairman sa Committee on Tourism Sangguniang Panlalawigan, Board Member Julex Sunico. Ang karadyawan o prioridad siyang katawan, ingon man ang pag-abag aron mas mulambo ang batanon nga probinsya. Ang Province of Dinagat Islands, kini mo'y labing prioridad sa veterano matinud-anon nga public servant, Honorable Board Member Carlos Iludo. Board Member Carlos Iludo, mo'y Chairman sa Committee on Justice and Human Rights o Chairman sa Committee on Ways and Means sa Sangguniang Panlalawigan. Province of Dinagat Islands, si Board Member Carlos Iludo, mubarog para sa mga dinagatno. Alas 7:24 na sa kabuntagon. Marjan na kamuntag mga ka-vibes. Ano yung gabon ka mo nag-tune in sa 97.3 FM Radio Bagti Surigao, Arangkada Balita Morning Edition. Sa pagpatayas sa itong balita, si Board Member Julix Sunico, Chairman ng Committee on Tourism, mibutyag nga ang cruise ship port sa isla na ng Surigao makapadugang sa paglambo sa natad sa turismo sa Surigao. Overwhelming, kailangan ko pa. Sugod sa ako pagkabata, dilak magtuon na maabot ini siya. Nahigayon, nag-rush siya na kalambuan din sa amo, lungsod na dapa. And then, hubang apil man din sa dapa, laong ko pa, dilak magtuon na join na ba dyan, mga cruise ship po. Moabot din sa mo kay sa salida ko na dyan makita. Wala dyan na ako makita din sa actual. But because of Congressman Bingo, na bagtik mo serbisyo, ija tagdaya din hi. Ang mga karadyawan, kalambuan, para kita makatagamtam kung ano yung nakita na sa salida, sa Betamax, ini actual na mismo, ato makita din hi. Sa ato lungsod ng Dapa, Surigao del Norte. Oo, makonsider din siya isa sa pinakadako. Aside sa budget ni dyan na grabe kadako, nadiilaw ko pa, once you will call it international sa ato pa, kalawakan, dako, and ija coverage. So dili lamang kung 300, 400, 500, but more than 1,000 of tourists will come here in the island, Surigao Island. So maagi man din isa mo sa lungsod sa Dapa, ako grabe ka garbo. Garboso ako mulaong. Na being a Dapanon, I am very proud of entertaining and welcoming the tourists will come over here in the island. Grabe ka doon na ako kalipay, na inisidya. Taong ko pa, isa ini sa kadamgo, dili na lamang sa ako, dili na lamang ako kung bingo, kundili sa mga ultimo na mga tao na waya sila mag-expect na dyan, iba dyan maabot ini na klase na maghatag sa amo ng dako na trabaho, dako na panginabuhi. Kaya naman, taong ko pa, the moment na dyan i-cruise ship mo abot diri, so all the tourists will come over here. So,
diha na mo sila ang panginabuhi. Kay laong pa ng tourism department, pag may turismo, may panginabuhi, may kwarta. So kami, taga-Dapa, taga-isla ng Siargao, malipadyon kami na inisya na klase na laong pagkalambuan. Noabot din sa amo para sa kami makapanginabuhi ng sakto para makatagamtam sa baan mga taga-Siargao na diin laong pa mahatag na mo dito sa amo pamilya. Sa untang salaing hanay sa itong balita, People's Day, nakahatad ng libreng serbisyo sa 1,284 kasuriganon sa Aurora sa Zaragoza. Kini nga balita atong paminawon gikan ni Kavive sa Vin na Poco. Ang mga libre na serbisyo gikan sa syudad, tagdayan ang People's Day program ni City Mayor Pablo gives El Dumlao II dito sa Barangay Aurora sa San Saragosa kaniadtong maayong adlaw, Abril 15, 2024. 1,284 ka mga residente gikan sa duha ka barangay ang nakadawat ng nainlaing libreng serbisyo sa nan benepisyo pinaagi sa programa. Ang City Social Welfare and Development Office dito naghatag isab ng mga libreng wheelchair o assistive device sa mga benepisyaryo sa mga senior citizens na persons with disabilities or PWD. Pinaagi sa raffle draw na puyo ka mga residente ang nakadawat ng taglima kakilo na bugas sa Nana Can Goods gikan kang Mayor Paul Dumlao. Tagapilahan sab ng mga residente ang mga libreng serbisyong medikal, dental, pati veterinary. Mikadto sana na personal na mitambong sab sa programa sila ni City Councilor Christian Noel Catre Jr., sana na City Councilor Carla Duane Kasura. Carl Dwayne Kasura. Dakuan pasalamat ni Kapitana Peterson Roselio, ang Kapitan ng Aurora sa People's Day Program ni Mayor Dumlao, kay daku sab ininatabang sa ija mga kabarangayunon na nanginhanglan ng serbisyo, hilabi na kay dili na sila mukadto pa sa syudad. Kanisi ka Vibes Vina po ko para sa Arangkada Balita. Salamat ka Radyo Ka-Vibes. Pila po ko sa imong balita. Samtang 20 ka mga municipal police stations ug usa ka city police station sa Surigao del Norte ang nagtanyag ng libreng sakay alang sa mga commuters human ang Pison ug Manibela nagpahibalo sa ilang gipahigayon nga nagmalapos ang gipahigayon ng nationwide transport strike kaniadtong Abril 15 ug 16 sa 2024. Ang Surigao del Norte Police sa Provincial Office, pang siya Police Colonel Laudemer M. Laude ang Provincial Director, nagpadala na ng mga instruction bahin na sa mga sakop niya sa mga unit sa paghatag ng mga kahingawaan alang sa mga libreng transportasyon o libreng sakay niini. Nga sa diin na maaron magamit ang nagkalalain dapat sa convergence sa probinsya uga makatabang usab kini sa mga commuters nga mga maapektuhan sa mahimong maapektuhan sa welga silang pagpaingon o gikan sa trabuhan o sa uban pang mga lugar. Samtang sa kini nga libreng sakay nga programa nag-initiar kini nga usa sa mga direktiba ni Chief PNP Appeal Police General Romel Francisco Marbil para sa PNP Provincial Directors nga masiguro ang maximum deployment sa traffic personnel o sa road safety marshals aron malikayan ang posibleng pagkaguba sa kalinaw o gang sa kahapsay o pagsiguro sa kaluwasan sa tanan ng mga commuters o mga pasahero. Samtang mga team na muduwa sa Sports Fest sa gipakilaya na. Kini nga report atong paminawon gikan ni Kavive's Kyle Ivy Sadio. Ang mga koponan sa Surigao City nagpakita sa ilang kahanas ug determinasyon sa Sports Fest 2024 diin ang team Batang Surigao non basketball team nga nagrepresentar sa Surigao City nakabot ang talagsaong kadaugan batok sa alegria sa katapusang score nga 83-68. Sa baguhay nga mga duwa niadtong Abril 14, 2024 ang City Government sa Surigao nakigatubang batok sa Provincial Police Office sa basketball diin ang PPO nakaangkon ng kadaugan nga 85-82 na score. Ang City LGU Volleyball Men's Team nakigtigi usab batok sa DPWH Second District Engineering Office diin ang DPWH nakaangkon og 2-0 nga kadaugan o 23-25-14-25. Samtang ang sunod na duwa mahitabo karong umaabot na Abril 17 aron batok na usab sa lain-laing mga ahensya. Kini si Ka-Vibes Kyle para sa Arangkada Balita.
Salamat ka, Radyo Kavayos Kyle Ivisayo, sa imo report. Samtang si Mr. Carlo Nograles, ang Civil Service Commissioner, may pasabot nga doon na itinuig nga exam sa CSC. So I'm very happy to be here. I was telling Kong Bingo na because also of the prodding sa Dinagat Island ug sa Siargao Island, through the Caraga Regional Director, have committed, no, and we're able to implement na magkaroon talaga tayo ng civil service exam every year for Siargao and Dinagat. We only have two civil service exams na written every year, March and August. So what we do is, i-alternate lang namo. March yata pag Siargao, then Dinagat Island every August. Aron ang mga naadere, hindi na kinahan mo tabok or mangita pa at tupas sa Surigao City or matupagputuan, they can always wait. They are ensured that we will have at least one civil service exam in Siargao in a year, which is every March. So under my watch, usap na sa among commitment. Dito sa chief of hospital ni mo, of course, qualified man. So of course, attested ang iyahan. Ang iyang appointment. We are also one, this is actually an initiative sa, that the reason why I'm here, initiative Mangguni sa Caraga, regional director na ko. We really want to get all of the LGUs on board, no? Na dapat they're very well versed and well informed sa tanang nato mga issuances sa civil service para din na masayop. Because we understand that our LGUs are our partners, so dapat kabalupod sila kung sa mga latest issuances namo para di po sila masayaw sa ilang appointment, di po kabalupod sila kung sa ikinan ng buhaton, and all the other latest na developments nato sa civil service, easy na mahatagdayin namo sa ato mga local government units. In the civil service, we take care of the plantilla positions, LGUs, national government, local water district, state universities and colleges. Kanatanan, I was happy to note nga na si Tita Sol pala has been with the DepEd for almost 50 years, all her life, no? So we were just talking about, she was talking about her adventures in DepEd from the time she started to where she was transferred and all of that. So DepEd is actually the biggest sa 1.9 million civil servants under my watch. Almost half of that is from DepEd. Almost mga 700,000, almost 800,000 taga DepEd, teaching and non-teaching personnel. Mao. And that's the reason why we try to, as the HR agency, as the central personnel agency in government, we try as much as we can to really professionalize the civil service. Gusto din namin mas marami rin ang mag-join sa civil service. So we also have special eligibilities, no? Number one, I was talking sa munisipyo kanina sa Del Carmen. Una sa tanan, sa una manggod, Congress passed a law na katong mga sanggunian members, vice mayor, members of the city council, members of the board, hasta itong mga vice governors, may special eligibility. Pero gibutangan nila og sa implementing rules and regulations, they put murag a deadline kung kanus pwede mag-avail. So under my watch as chair sa CSC, amo nang gilift ang deadline. So, beginning now, pwede na mag-apply for special eligibility ang mga sanggunian members and ang vice mayor o vice governor. Inanapod sa barangay. So, sa barangay, ang kapitan and ang mga kagawads, barangay secretary, barangay treasurer can also get civil service eligibility. Mokot to ang gipadayag, gipasabot ni Mr. Carlo Nograles, ang Civil Service Commissioner bahay na sa CSC o sa Civil Service Examination din niya sa Surigao. Samtang sa laing hanay sa tumbalita, ang Commander ng Coast Guard at Coast Guard at District Northeastern Mindanao nga si CG Captain na Christopher D.P. Auro ang nangulo sa turnover ceremony sa Coast Guard at Station Surigao del Norte sa HSCG-DNEM Conference Room sa second floor at DOP Building, Barangay Tiniwi sa Nabatuan City, Agusan del Norte, kanatong Abril 15, 2024.
Si CGNS Jeric E. Maglangit, ang outgoing station commander, mitugyan sa tanan niyang katungdanan o responsibilidad ngadto kang CG Lieutenant Junior Grade Christian Robert T. Nieto, ang incoming station commander. Gidasig ni CG Captain Oro ang duha ka mga opisyal nga padayong buhaton ang labing maayo silang abilidad sa paghatag og dekalidad nga serbisyo publiko sa ilang tagsa-tagsa ka mga assignments sa unit. Ang turnover ceremony ng silbing nga kahigayunan sa pag-ila sa mga nahimo nga kontribusyon sa mga outgoing station commander samtang nga naghatag og formal nga pag-welcome sa maabot nga station commander o sa kanitibuk-an kiniusa ka tradisyon nga gipasidunggan sa panahon nga nagpalig-on sa disiplina para higalaay og chain of command sulod sa organisasyon sa Philippine Coast Guard. Samtang mga teams nga muduwa sa Sports Festa, bag-o na Regional District Commander ng Coast Guard Northeastern Mindanao nag courtesy visit sa CHR Caraga. Kini nga report atong paminawon ni Kavives Kyle Ivy Sanyo. Si Commission on Human Rights Caraga OIC Regional Director Attorney La Aurora Luan R. Sembrano Ramos ug ang mga abogado nga naglangkob sa Legal Division sa maong buhaton nakigtagbo sa bag-ong na-install nga Regional District Commander sa Coast Guard District Northeastern Mindanao, Coast Guard Captain Christopher D.P. Auro ug sa iyang team atol sa gihimo sa naulahi nga courtesy visit ni atong Martes sa CHR Caraga Regional Office sa Butuan City. Ang pagbisita nagtumong sa pagpalig-on sa kasamtangang panagtambayayong tali sa komisyon pinaagi sa CHR Caraga ug sa Philippine Coast Guard, pinaagi sa Coast Guard Northeastern Mindanao, pinaagi sa paghisgot sa nagpadayon nga kolaborasyon nga naglakip sa regular nga pagpahigayon sa mga lecture o pagbansay nga may kalabutan sa tawhanong katungod nga gihatag sa komisyon alang sa PCG personnel. Kini si Kavives Kyle para sa Arangkada Balita. Samtang isip usa sa mga tumong sa Department of Agriculture nga nagtinguha alang sa usa ka nasod nga luwas sa pagkaon, nagpasalig ang departamento sa pagpanilipod sa mga konsumidor gikan sa mga sakit nga dala sa pagkaon ug kontaminasyon. Busa ang Department of Agriculture Caraga nagpahigayon ng DA Food Safety Regulatory Agency so FSRA Coordination Meeting kaniadtong Abril 16 sa 2024 dito sa DA Conference Hall sa Butuan City. Laki sa mga nahisigutan ni ini ang pagpatuman sa programa sa kaluwasan sa pagkaon sa matag ahensya o ang pagtukod ng framework alang sa DAFSRA collaboration o ang reactivation sa Food Safety Unit. Samtang gi-emphasize usab ni Regional Technical Director for Research and Regulations Abel F. Wagas ang taas sa departamento sa Republic Act No. 10611 o mas nailan usab nga Food Safety Act. Kining aktibidad gipanguluhan ni RTD for Research and Regulations Abel F. Wagas, Regulatory Division Chief Johnny Concon og FSRA representatives gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Caraga, Philippine Coconut Authority OPCA Caraga, Bureau of Plant and Industry o BPI Caraga, Bureau of Animal Industry o BAE Caraga, National Meat Inspection System o NMIS Caraga, National Food Authority o NFA Caraga, Agricultural Training Institute o ATI Caraga o Sugar Regulatory Administration sa Luzon o sa Mindanao Area. Samtang sa laing hanay sa itong balita, nagkaduol na ang third two-man team enduro trail competition o sa kamida na wide event nga adunay tema nga panaghugpong sa katawhan o riders alang sa kalambuan sa tanan. Nga sa diin kining aktibidad ipahigayon dito sa City Upper Sangay, Barangay Anomar, Surigao City, kumang umaabot na nga Abril 21 o 22 sa 2024. Giorganisar kini ng team Surigao Trail Riders Team Marites sanang sa koordinasyon ni Napuro ka chairman ng Upper Sangay Honorable Lena Rabago sanang nila Barangay Kagawad Honorable Ivan Bora og Honorable Rodelito Cabrera. Adunay nagkalain-lain kategorya ni ini sama sa Power Enduro, Local Enduro, Executive 40 Ups, Exclusive Beginner Surigao og Ironman. Online registration kini mga kavayos ag adunay registration fee ni ini nga 500 pesos. Samtang adunay cash prizes nini sama sa sa first place 5,000 pesos, second place 4,000 pesos, third place 3,000 pesos, fourth place 2,000 pesos, og fifth place 1,000 pesos. Usa lang ang requirements nini, adunay dapat proper gear ang tanan ng mga partisipante nini.
Busa ng pahimangno ang Surigao Trail Riders ang ato na sa tanan ng mga trail riders enthusiasts, mga professionals o mga interesado ng mga beginners nga moapil na o magparehistro sa kininiyang kalihukan. Alang sa dugang ng mga detalya, pakita alamang si Mr. Dodong Togonon sa nansiya Mr. RC Cabrera sa ilang FB page. Alas 7.41 na sa kabantagon kini ng mga balita hatod ka nato ni Board Member Edgar Tan Andanar. Kinahanglan maigpat ang katawhan sa matag karon og unya aron sa ingon balikayan ang mga krimen nga posibleng buhaton sa mga daotang elemento. Pahimangno gikan sa Chairman sa Committee on Public Order and Safety sa kuryang panlalawigan, Board Member Edgar Tan Andanar. Usa sa atong mga suliran mao ang pagpanaw sa atong mga minahal sa kinabuhi tungod sa mga gastuson sa pagpahimutang kanila. Ang Valte Memorial Chapels anda mo alagad mo sabot ug mo serbisyo sigon sa inyong gikinahanglan. Ang Valte Memorial Chapels mo alagad kanato with love and care. Valte Memorial Chapels gipanag-iya ug gidumala ni Sir Jerome Jujo Mata, siya anda mo tabang kaninyo. Ang Valte Memorial Chapels nahimutang sa Dalan Buromeo ning Dakbayan sa Surigao, o sila mahimong makontak sa cellphone number 0926-977-4013 or 0933-866-9188. Valte Memorial Chapels. Ang Chairman sa Committee on Education, Science and Technology, sangguniang panlalawigan, Board Member Alvera Icay, nagpahinumdum nga ang edukasyon mo'y bugtong pahandigikan sa mga ginikanan, kayang edukasyon mo'y pundasyon sa danag nga kaugmaon. Si Board Member Alvera Icay, mausap ang Chairman sa Committee on Local Government, sangguniang panlalawigan. Uy pare, unsa may maayo gamiton nga pintal ani akong bago nga building ug asa man ta makapalit nga dili pud mabuslot atong bulsa? Hay mare, ato palit sa Surigao nang Bisayan Marketing ug igna nga mo palit ka sa produkto sa Island Premium Paints. Amo pa pare, sige mo ato ko karon. Nangita bobo, di kalidad og barato nga pintal kun residential, commercial, industrial ug uban pa. Piliya ang Island Premium Paints. Duras lay nagkadayo ang klase-klase sa mga pintal for interior and exterior use. Sama sa Star Elastomer, Prima Premium Paint, Color Quick Enamel ug Exacoat Solvent. Dili lang na ana pa sila klase-klase nga mga construction chemicals. Sama sa lacquer thinner, varnish ug uban pa. Aduna pud sila Island Super Clean Skim Coat ug Tile Adhesive. Igon, mulungtad ug labaw sa tanan, swak na swak sa inyong bulsa. Island Premium Paints. Does it better. Mapalit sa Surigao Design Marketing Corporation, diha sa May 349 Kaimo Street, Surigao. Si Board Member Nathaniel Antolin Plaza, usa ka board member sa Distrito Oro nga naminaw sa reklamo sa katawhan sa isla sa Surigao. Kay mao kining mandato sa iyang panerbisyo. Board Member Nathaniel Antolin Plaza, Chairman Committee on Rules, Chairman Agriculture and Agrarian Reform, Vice Chairman Laws, Ordinances and Legal Matters, Good Government, Public Ethics and Accountabilities, Local Government, Public Safety and Human Rights Cooperative Development and Accreditation, ingon man Vice Chairman, Committee on Boundary Dispute. Si Board Member Nathaniel Plaza, usa ka lumad nga Surigaono. Ang druga ay hinugdan sa pagkagunob sa kaugmaon sa mga kabataan-unan nga mahitong pawak diri. Pahinumdum gikan ni Jerry Prasalda, Clavernong nagpakabana sa kaugmaon sa mga kabataan-unan. Jerry Prasalda! Alas 7.45 na sa kabuntagon sa pagbatayan sa mga balita. Ani na mga balita alas sa national, international, sports, sa nansatong showbiz na mga balita. Arangkada, babanti, balita, national. Alas
Alang sa itong mga balitang nasyonala, kaning Speaker Alvarez nangayo og pasaylo sa iyang gibuhi nga mensahe bato kang Presidente Marcos. Humana nag-online og batikos nangayo. Kamara, paimbestigahan ang gingong gentleman's agreement tali ni ex sa PRRD og China sa West Philippine Sea. Sa atong mga balitang international, ang DARSA scientist nakadaog sa Lee Kuan Yew Water Prize alon sa pagtrabaho sa COVID-19 monitoring pinaagi sa waste water. Obispo sa Sydney, Samaran, humanagidunggab atol sa misa. Ang 3 anyos nga bata og ang iyang inahan na bagtanahuman natabunan sa massive landslide dito sa Indonesia. Samtang sa itong mga balitang showbiz, Darren Espanto gibutyag ang puppy love batok kay Kailin Alcantara. Og sa itong balitang sports, sa Team USA Olympic roster taglakip si LeBron James og Stephen Curry. Arangkada, Pagpapanti, Balita, National. Alang sa itong mga balitang nasyonal, human nag-ulan og batikos sa nangayo og pasaylo si Alvarez sa iyang gisulti. Atong paminawon kining balita gikan ni Kavibes Carl Ivy Sadio. Tungod sa mga batikos, napugos si kanhi Speaker Pantaleon Alvarez nga mangayo og pasaylo sa iyang walay basihanan nga sedisyon nga panawagan sa militar ug kapulisan nga bawion ang ilang suporta kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gusto ni Romualdez nga kasuhan sa Department of Justice si Alvarez og sedisyon og mato ni Dimaporo nga dili layo nga magatubang og ethics complaint ang kanhi speaker. Gisalikway usab kini sa liderato sa Armed Forces of the Philippines og Philippine National Police ang panawagan ni Alvarez dungan sa pag-insister sa ilang suporta kang Presidente Marcos. Matod sa tigpamaaba sa AFP nga si Colonel Francel Margaret Padilyang, AFP nagpabiling pasalig sa pagpatunay sa kalinaw og kahusay sa nasod. Samtang ang tigpamaaba sa PNP nga si Police Colonel Jane Fajardo niingon nga nagpabili ng suporta sa ahensya nga sa gobyerno og nanawagan sa kapulisan nga dili mag-apil-apil sa mga politikanhong problema. Kamara, paimbestigahan ang gingong gentleman's agreement tali ni ex sa PRRD og China sa West Philippine Sea. Ang House of Representatives mahimo ang imbestigasyon kalabot sa gentleman's agreement tali ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o Chinese President Xi Jinping kalabot sa paglimit sa supply sa gipadala sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Matod pa ni House Majority Leader Manuel Jose Manix M. Dalipe, tubag usab kini sa hangyong assistant na Majority Leader Jay Kong-hoon, labi na sa mga nagtuo ang mga eksperto nga makonsiderar ang traidor ang maong kasabutan labi na o kinigihimo sa kanhi Pangulo sa Estado. Si Dalipi miingon, ang pagpanalipod sa atong nasudnong teritoryo o ang kahinguaan sa dagat labing hinungdanon. Uyon usab ang magbabalaod kang Kong Yun o pipila ka mga miyembro sa ubos sa balay sa Balauran nga nagkinahanglan susihon ang mga implikasyon sa giingong kasabutan sa katungod o sobrenya sa Pilipinas. Ang sesyon sa Kongresyo magsugod sa Abril 29. Mga katotong mga balitang national, samtang sa itong balitang international. Arangkada, Bagtig Balita International News. Obispo sa Sydney, Samaran, human gidunggab atol sa misa. Isang obispo sa Eastern Orthodox Church Samaran human gidunggab samtang nagsaulog sa misa sa Sydney, Australia. Ang insidente nahitabo sa The Good Shepherd Church sa Weekly diin na dugang kang Bishop Amar Marie Emmanuel, laing tulo ka mga tao ang nasamran, daling gidala sa gitambalanan ang mga biktima o nagpalalima, nagpaalim na nasiko pa ang suspeka o padayon pa gisuta ang motibo sa pagpanunggab. Ang insidente doha adlaw human sa pagpanunggab usa ka mall diin unom katawo ang namatay diin gipusil patay sa kapulisan ang suspect. Samtang na-recover sa mga rescuer ang mga lawas sa usa ka 3 anyos nga batang babae og iyang inahan, kini sila mao ang katapusang mga biktima nga missing gihapon human sa pagdahili sa yuta sa nakamatay sa 20 ka tawo dito sa Sulawesi Sea Islands sa Indonesia. Tungod daw sa kalapukon sa yuta, nakababag kini sa mga heavy equipment sa pagsulod, busa napugos ang mga rescuer sa pagkalot o sa pagkalkal sa lapok gamit ang mga handheld tool. Samtang base sa report, anaa sa 20 ka mga search and rescue officers ang miapil sa pagbangita, ingon man ang mga daghang mga residente.
Ang katapusang duha ka biktima napalgan kini atong Martes sa hapon samtang nagpadayon ang kusog nga pag-ulana. Daghan ang mga sundalo, pulis ug mga voluntaryo ang midyog sa pagpangita sa hilit ng mga baryo sa kilid sa Bungtod sa Makale o South Makale. Ang mga tigluwasa yung sa Domingo makahimo sa pagbira sa duha ka nasamdan ng mga tao lagi pa kung sa ka-8 anyos nga batang babaye o dali kini silang gidala sa ospital. Dutch scientists nakadaog sa likwa na U Water Prize alang sa pagtrabaho sa COVID-19 monitoring pinagi sa wastewater. Sa panahon sa pandemya sa COVID-19 kaniyatong 2020, gisugdan sa Singapore ang pagsulay sa basura aron masubay ang pagkailap sa sakit nga nagsalamin sa mga paningkamot sa ubang mga nasod. Ang nga ang ingon nga pamaagi mahimong posible tungod sa kadaghanan sa panukiduki nga gihimo sa usa ka Dutch microbiologist kan sa mga pagtuon sa wastewater nagbag-o sa paagi nga nakita ang mga pagkailap sa COVID-19. Alang ni ana si Professor Gertjan Medema giyatagan sa Likuan U Water Prize karong tuiga nga nagpasidungog sa mga individual organisasyon sa ilang mga kontribusyon sa pagsulbad sa mga hagit sa tubig sa kalibutan. Moko to itong mga balita alang sa international na kumananto na ito kumanang balita alang sa sports. Arangkada Bagkig Sports Balita. Team USA Olympic roster taglakip si LeBron James ug Stephen Curry. Ang USA basketball nakapahimutang na sa kadaghanan sa ilang roster alang sa Paris Olympics nga naglakip ni Stephen Curry nga muhimo sa iyang unang biyahe sa dula matod sa ESPN ug The Athletic report. Ang team nga gipanguluhan ni Managing Director Grant Hill nagsemento sa 11 sa 12 ka roster spots samtang nagbili og usa ka bakante nga mapun-an human sa training camp karong Hulyo. Si LeBron James ug Anthony Davis sa Los Angeles Lakers ug Kevin Durant ug Devin Booker sa Phoenix Suns naglakip usab sa listahan si James. Gitakda nga muhimo sa iyang unang Olympic appearance sukad ni atong 2012 ug ang ikaapat sa iyang karera. Ang ubang mga sakop sa team nga nagatanggong mao sila ni Jason Tatum ug Jrue Holiday sa Boston Celtics, Anthony Edwards sa Minnesota Timberwolves, Bam Adebayo sa Miami Heat ug Tyrese Halliburton sa Indiana Pacers matod sa mga taho. Si Curry wala mapili alang sa tima nga may apil sa 2012 London Games nga nahitabo human sa iyang ikatulong tuig sa NBA ug sa wala pa siya mubangon isip o sa labing bantugan sa nga shooters sa kasaysayan sa liga. Nag-withdraw siya sa konsiderasyon alang sa roster sa 2016 tungod sa daghang mga samad o gabalibaran ang 2021 Tokyo Games. Apan kumana, lakip na siya sa USA Basketball Olympic Team. Mukha to itong mga balita alang sa sports sa samtang anina na ang atong balita alang sa itong showbiz balita. Arangkada Bagtig Showbiz Balita. Atong paminawon ang balita gikan ni Kavibes Kela Visayo bahala sa showbiz nga si Darren Espanto gibutyag ang puppy love batok kaya Kylene Alcantara. Sa interview ni Boy Abunda ni Antong Lunes, April 15, gihangyo ni si Espanto sa pagkomento bahin sa gidakon sa relasyon nila ni Alcantara. Nunot sa pag-guest sa It Showtime, diin daw gitumbok niya ang ilang pagkalambigit ka ni Adto. Diin gibutyag ni Darren Espanto ang mahitungod sa iyang maiaging tuig nga relasyon ni Kylene Alcantara, ngayang gitawag nga puppy love romance. Gipambito sab sa singer nga sila nag-uban siyud sa usa ka tuig og komportable kaayo bisan pa ni ana sila nagbulag tungod sa pipila ka dili pag sinabtanay apan karon managhigala na usab kay ngadto sila mature naman. Salamat ka Roger Kavibes Kyle sa imo balita alang sa showbiz. Maradyo na buntag kaninyong talan mga Kavibes ilaban na sa itong mga viewers sa itong Facebook live stream kang Ma'am Judith Tampan Mantinola, kang Ma'am Nelia Batukan nga namati kuman diha sa Sitio Torel, kay Ma'am Cecilia Sembrano nga namati kuman usab, kang Ma'am Bibi Salibay nga namati usab diha sa Barangay Punta Bilar, sanan kang Aladina Kudilyo Alipaw nga namati diha sa Barangay Manjagaw, kang Ma'am Luz Yuro nga namati diha sa Canlanipa, sanan si Era Palungo sa Plaza, kay Sofia Lindayo nga namati sa Barangay Alipaw, kay Sir Romeo nga namati usab diha sa Canlanipa Homes.
Sanan ka nga, RG Maglente. Good morning, DJ. Pa-shoutout ko sa taga Fish Landing. Oga, pag-greet daw ng happy birthday kay Mama Jeneline Maglinte. Happy birthday po, Mama Maglinte. Oh, makikaon, may dihaon dyan kanimo, Mama. Sanan, happy... Nga, mayong butang usap kay Ma'am Netnet Custodio. O ka nga, Rita Coro. O ka nga, Ate Sisha na. Kang Ate Scream, kay Tatay Dab, kang Kuya Paksiw, kay V-Fan, kang Angela. O sa kinsa man ang mga nadin ha, hello kaninyong tanahan sa Saltic Family. Wala natin igong mga oras ka vibes, alas 7:56 na sa Kabuntago na. Salamat sa mga bagtik na field reporters na si Naka Vibes, Kyle Ivisadio, sa nang si Ka Vibes, Vina Poco, sa nang sa itong bagtik na tech controller nga si Ka Vibes, Nilo Galagara. Kinang inyong nga Ka Vibes nga si Ka Vibes, GM Estrella, inyong temporary news anchor alang sa kumang adlaw na arang kada balita morning edition na. Sa ngalan ni Kavives at DB77 Dodo Bernadus na to ako mananukal sa isla ng Siargawa. Salamat sa inyong pag-tune in din sa 97.3 FM Radio Bagtig Siargawa. Huwag maayong buntag kaninyong tanan pag-usap and have a great day. Ang karadyawan o prioridad sa ang katawan, ingon man ang pag-abag aron mas mulambo ang batanon nga probinsya, ang province.